Good morning. Morning. Happy blessed day mga igsoon. Ikan pa mi nag-jogging. Kauban sa akong asawa. Mga pisa mi, no? It's last one, George. Hello. O dara ka HKO. Hi. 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 Ikan pa din mi nag-jogging mga kaigsuonan. Grabe medyo kapoy kayo. O nagkapatos pagaliko. Ming tangas, mig bukid. Grabe ka pangason. Ya. Che. Mag-snack data, magnaon tag paano. Amo din ang gihimo mga igsoon kaning gitawag og hiking, jogging or fast walking. Munang gihimo pirmi kay together with my wife kay gusto lang namo nga balance ta kanunay ba no? Dili lang ta more on spiritual but at the same time mga tong physical sa atong alagaan no. So mao na kami hilig ni og jogging ana workout no. Kaya mo lang i-balance ba. Aside nga mag worship ta ni Lord, mag-pray, magbasa og Bible no. Ano so para balance ang kinabuhi ba dili lang ta mura puro spiritual kay mura tag spiritista ana. No bitaw kuan ta kanang ato sang ang tinga tong lawas nga templo sa Ginoo no. So nata diri mga igsoon sa among koyo, koypan na mo. Kung anak, mami yan tripping, magsigilag tanaw sa laptop. Mga hilig. No, so... Huh? Teka, sulti mo lab. Punta ako sa sote? Ako sa sote nga... Alam nga panahon, atong banatan, banatan, ampo sa Ginoo, pangayog ka ng padool yun maayo sa Ginoo, pag human og padool sa Ginoo, basta sa ampulong, pag human ato mong buhato atong part nga kanang eat proper food, unya exercise well, kanang para healthy ba nga hindi lang punta magsigig kanang tungod kay quarantine ta. Sila tag-digid sa atong panimalaliyok nita nga kana atong lawas dili kuan Dili ta magluya ba? Magluya. Good. Para healthy good ba no? Dili ta si katog no? So mao ni among gihimo mga igsoon. Bisan dili before pa wala pa ning quarantine ngani gid ang lifestyle. Pasingot. Kuan ba? Di tawag na lang. Kanang pa burn sa calories. No kay kuan ba para ang atong lawas kausaram guni atong lawas himsog no. So ingon nga templo sa Ginoo. Kay mao na ingon nga natay pagtuo nya ato pong apilag buhat kay nagtuo ra ta nga tagaan ta sa Ginoo good health but ang ato pong lifestyle dili healthy no. So wala gyud po effect no. So patay ang atong pagtuon ano. So amo lang gid tangag action ba. So among gisuportahan ang among pagtuo pinagi sa buhat. Amen. Mao na ingon nga just give your best and God will do the rest. Mo ba na love? Mga pita mga igsoon. So maora na among mga gamay chika this morning. Napaka-additional lang. Ako yung additional kay praying and pray akong pag-ampo ka na adlaw nga Prayer. kana ang protection gid sa Ginoo naa kanatong tanan. Amen. Yahang kanang kabol o blessing madawat nato kanang adlaw. And bisani ka declare nga this is the day nga usa ka magmadaogon nga adlaw kanatong tanan. Amen. Mo na to. So have a blessed day kanatong tanan. God bless. God bless. Enjoy your day mga igsoon. God bless.